guys, adto tagsamal o dara sakay na ta og barge. Diri mga higala, nakauban na to si Urak, si James, si Tantan, ako, si Kuring, si Dindin, and the rest of the company. O nanamidri kay munaog na midri sa barge kay naabot naman midri sa samal. Bakleta, pasok na mga batos. Diri pagawas na midre. Pwede makasakay sa barge ang sakyanan kotse. Pwede ka nga bus, na motor. Pasulod na midre sa Camp Holiday. Diri mga higala, mga loads kay 150 kung overnight, 100 kung day tour. Unya ang nakanindot diri sa Camp Holiday kay libre na ang cottage. Pili lang ka si bakante, libre pod ang lamisa, bangko. Ang imong buhaton, dala lang kag tent, kay pwede na ka matulog sa tent. So, pwede po ka mag-check-in na po sila mga kwarto, pero wa kay budget, makatipid ka pag tent na lang. Pero sa karon, nag-slide siya ning kining mga bata batuta. Slide po daw si James. Oh, piya man ni popcorn. Tanaw na to si Kuring tuara, oh. Doon nag-slide sila. Tuara si Kuring. Hello, Kuring. Slide na po si Archiche. Oh. Pwede malingaw mga bata dre kay pwede sila mag-slide. Labaw sa tanan na dulaanan, naapoy swimming pool, naapoy siyempre dagat. Kaya nagunta sa samal. Yawan James, oy, asa na punta kaysa itong pangitaon, kaysa na pimuslide. Hello, Urak. Tura si Tantan, no? Nidagan o karon maligo sila bago mag-swim. Oh, kalami sa bugnaw nga tubig gikan sa ibabaw. Oh lala. Karon, kay maligo man bason sa daw nato ning atong sanina nato atong lawas bago ta motos mao dito sa swimming pool. Tara, dire lang ni siya sa Camp Holiday sa Samal mga lode. O karon, baklay ta dre, tuyo ko na to ang tibuok holiday. Ang Camp Holiday. Dre mga higala, nindot kini dre kay usahay kada Sabado o Domingo. Makasinati ka dre na mga kanang mga entertainer, performer, usahay na po'y banda. Usahay na po sila kanang mga sounds dre ba? Kaso nga lang kumuha ka dre, bawal? O si bawal? Bawal dre magdala kang speaker. Labaw sa tanan kung naka-rice cooker, pwede rin mo bayaran murag 50 raman siguro. Correct me if I'm wrong. O nakita ninyo ng mga lamisa kana libre na siya tanan. Libre way bayad na siya. Ang imong cottage libre pod. Ha? Unya ang imong bayaran entrance lang. Basta kay ang detour 100. Ang overnight 150. Diya ka pwede mo plastar kaning hawan diya dapita. Plastar ka diya tent. Pwede na ka matulog for libre lang. Basta magdala lang kang tent. Depende sa imuha. Napoy sugbaanan diha. Dala po kag uling. Okay na kayo, fights kayo. Kung nalubat ka sa imong cellphone, atchop kayo kay daghang saksakanan mga amigo. Pero da sa cottage kanang may mga kubo-kubo. Why saksakanan diha suga na na. Basig nunguntan na ka. So kung musaksak ka mo charge ka, pwede na ka nga bantayan lang yun nimo kay dagan mo ba tao pagkalamit kaligod is dagat pagkadako po sa mga labisa dagang labisa. Hinay urak mapandol ka ay mas asa mo baklay asa din siya mo ni among cottage dari libre rapod niha. Pwede ka magduyan-duyan bala ka diha sitarada nimo no smoking din rin dapita. Dara, asa kanimo adto si Urak. Diretso ni siya dito sa may swimming pool. Tuda ko maligo gining bata. Oy, naligo si Kuriring. Gibasa dilang ulo. Di pa nabasa ang kabira. But okay lang. Dara ni dagan na si Urak mga higala. Ay maligo. Dire sa swimming pool. Adagan tanay ni di ay. Oy, mo paglalis. Sige daw, ambak na siya ha.
Are you ready? Get set. And... Oh, lalom daw. Ay, tambak. Ay, kadlok dia. Ready. Amo paglalis. Ready. Set. And... O siya daw. Sige na, ambak na. Oh, yaman ni popcorn. Oh. Asin na nga ba siya yun ang mga kanahan? Nindot kay diri mga higala. Mga lodi, kay kasagaran magpamilya, maligo. Napaday tay bawal diri ha. Bawal ding iro diri dalon. Pero na sila'y butanganan sa iro. Na sila'y budiga. Nga pwede ni mo ibilin na dito. Pero dili pwede dalon diri sa resort. Tora di ambak na siya, chichi. Nilangoy si Lalo. Tora. Wow! Ambak na po siya, chichi. Tora! Kabalo ko nga ikaw diha nga naminaw o nagtanaw diha karong orasya. Kaligoon po palihan mo ang bakpod siya. Pwede ka mag-ambak o. Kuyawa. Tantaran ambak na po surak. Oops! Kalabi ang mag-ambak o eh. Yan sa ko imong gagis pe. Pero mapudarchi. Umilak din na yun. Itaw daw na yung goggles daw. Murag siya kasabot kay murag di masakto. Nagikuha pong Archie. Hastilan naglalis ng mga chikiting. Kininduha si Urak o si Archie. Ay siya na po itos mau ni si Urak. Mulangoy na po. O muambak na po. Hop. Wow. Kuyawa yun yung Urak oy. Muraglaw magkanarak. Ha? Mura lang, pero mabaw na dito. Pwede ka diri maligo. Tibuok ni mong pamilya. O tanaw lang daw, patanawa po, Urak. O sige ha. Ikaw lang, dungan mo langoy si Lalom. Urak, klaro kayo. Klaro king tail ni Tantan. O, sige, laag na diri ha. Sa Samal, diri sa Camp Holiday mga higala. Mga lode. Tora. Oh lala. This is it. This is 9 and this is 10. Or saman, sa may plano, kuyoga na imong barkada, imong pamilya, imong mga amigo, imong mga kaila. Tanan, pwede kay dere. Labi ng ibuha nga mga chikiting dia. Lingaw kayo dre mga lodi. Tinaw king dagat dre. Basta sa dagat, tuwing dapita sa Samal, mga lords. Basta kung gusto juga nga makatipid ka, nga maligo, kauban imong pamilya, yung mga okasyon, birthday, or trip lang yun nga maligo. Dre, kay makatipid ka. Libre ang cottage, libreng lamisa. Kung gusto ka nga magka-budget, pwede na ka mag-tent. Suwak na kayo. Kasagaran po, ay, ligo ang bak na pudning si Urakoy. Kasagaran man ni Dre mga lodi. Mani sila, igora mo kaon kay namang bikat-anan rin ang lamian po na ilang mga pods Dre. Ha? Mani na silang mukaon Dre. Di maligo, napiuban, maligo. Unya, mukaon. Dre tadapita ko asya makita ni mong tibokbyo. Dre na mong itambayanan Dre nga. Usahay, magpahangin ka Dre. Pero bawal mo ang bakong naka Dre ha. Bawal mag-dive. Diha, makita ni mong barge. Kanang atbang anak mo ng Davao. Tabok Dre Samal. Oh, tara ko oh. Relax na ko Dre ha. Char-char lang god. Askang raa lagi. Askang kunutas ang tangke. Askang inita. Silaw kayo brad. Oy, ligo na po. Wala mo'y hawas diha. Sige na mong kaligo. Lingaw ka Dre ki. Kabalo mo kung maligo Dre ang bata sa swimming pool mga lodi. Naitig bantay. Na sila'y lifeguard. Ha?
na sila lifeguard rin nga mutanaw sa mga bata. So pwede rin mo ibilin imong anak sa swimming pool. Kung gusto kang panigurado, pwede po ka ginikanan mo tanaw. Asagaran gani mga mama, papa nga ginikanan, wapil na lang ligo sa mga pambata. Oh, noon siya naman ni kadako magpangag ni aning akong ilong. Noon siya na ko di ay. Dito na po dami. Ikasagaran pag mo baba ang tubig, diretso mi diri siya may unahan gamay. Ha? Nay, mambak-ambakan rin mo na po ni siya ka ng laom-laom rin nga bahin mga igala kung mo baba ang tubig, muhunas ba? So na po kay kaliguan, tura, igawas na ang diwata sa karagatan. Hala no? Oh, perting langoy-langoy mga lode. Indot ka dere. Gra lagi oy. Acheche. Sa mga igala na to diha unsa man. Pwede na kay dere kay kung makatabo ka dere sa samal mga lode. Daghan kay pwede di mo maliguan rin. Daghan kay klase-klase nga mga resort. Dere sa Dakbayan o dere sa samal. Si Kuriring na po daw. Kuyawa Kuriring, oy, higda-higda man. Lutaw-lutaw lang. Yehe! O dere, kay gipagkapoy na, oh. Da, wa may hawas-hawas, gikapoy si Kaligo. Usap ka nagsilupin si James, oh. Nausa na ka ang tse-tse. Ha? O si ingon di mo? Suka din mong gisup-sup dahil James. Dura siya ang tse-tse, gatilap na siya kamot. Pagkada kong bungot sa ito'y anay bata ade, tanawon daw siya. Kuha day, awa ko. Ako na day, awa ko, awa. O sige, tanawon ka. Okay, pagkadamak. Ganun gitilapan man na nimo imo ang kamot. Hoy, adodoy! Hoy, ano gatilap-tilap ka diha? Dere, pauli dami. Sakay namig barge, ha? Tabok, padong nagdabaw. Kay wa pa may dalan, padulong og samal. So, barge gid imong sakyan diri mga lode. Diri na. Og pagka larga sa barge sakay man dito sa ibabaw, aron mo tanaw sa view. Kay gusto man pud sa mga bata nga mo tanaw lagi sila. Makita nila habang galarga ning barge o barko-barko matod pa nila. Tanaw na to, usa kanindot diri napita mga lode. Piyam ni popcorn lingkod mo diha. Aniya? O diya ra. Gara kay no bro nagkasakay og yate. Yate ra.